Good morning, guys. It's Friday. We're still here in the mountain kasi lakas pa din ng ulan. Sobrang ulan dito, guys. Dapat kahapon pa mi nakauli pero since kusog ang ulan, guys, di jud mi pa makauli. Tinan niyo yung fog. Palapit ng palapit, guys. Yung bundok hindi na makita yung bundok. Sa likod ni sa balay ni Karen. So lisod jud kayo ning kuan kanang wala ko kabalo, guys, og naabay low pressure basta diri sa sa Skaget kusog jud kayo ang ulan, foggy og hangin. No, guys, kana karsada man na, guys, unya pababaan na, guys, di juga ka kuan ug di ka mogamit og suga kay ang dalan grabe man ka fog. Grabe kana siya, guys, kana diya nga part bukid na, so for now dili juga makakita og bukid diha. Thank you for watching, guys.